Pa-share lang, pa-share. Pa-share lang. Kaya na ay nangakit na ako. Dahil nangakit na ako. Pasampol daw kawas karong gabi eh. Sige, sige, sige. Atong sampulan. Dahil nangakit. Batagon ko na kung numero ko mo kawas pag yun. Sige, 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 sige. Dahil nangakit. Kung tinuod kita akong numero, pagkauson ko na ako atong sampulan. Pa-share lang. Kumakawas na karong gabi eh. Kaikit-kit. Kaikit-kit pa siya. Na ay nangakit na ako. Kung kumakawas ko na ako ang ihatag karon, tagaan ko din. Naay nag-ingon kung kumakawas ko na akong numero karon kay tagaan ko niya 50,000. Kahatag yun niya 50,000. Kaikit kiniron. Buwakay kiniron. Naagi makaikit pa niron. Basta mong abot na yung 5,000 live viewers na okay na.
Sa army. Pati ya pati. Pasakot sa oxygen kan microphone.
Sila regay mo na.